pagkahuman, iligid sa kalamay o ibutang. Okay. Punig line shoot. Dadagdagan pa. Kumukulo na ang tubig. Lunod na ang sambal. Malapit nang maluto. Ibibenta. Merong bibili. Sticky na. Okay. Hit na siya. Yo. Kahit na. Okay. Pagkamay. Init pa kayo. Keluar. Higit lang. Pagkakumaan. Iligid sa kalamay. O ibutang. Punig line shoot.
Dadagdagan pa. Ipon, okay, solo. Dagdag kita.